sulyap, unang tingin, unti-unti namimihasa sa dilim. Ngunit nakita mo ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Mass intentions offered September 20, 2020, Sunday, 6 a.m. online Holy Mass. Petitions: complete and speedy recovery of Father George Militante, SDB, Father Felix Forlan, Sister Gina Fernando, FMA, Cardinal Luis Antonio Gukim Tagle, Jacinta Patalingo, Francis Sentia, Walter Dios, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Arnold Piner, Milin Yongpo, Cappadocia Cala, William Ansione Miranda and family, and Marianette Cabrera. Good health of Joy Guitard and J.C. Guitard, Los Bimindayap and children, Maria Sweet Humawan and family, B.J. Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Canlom Hardin, Geraldine de Guzman, Shirel Sobiri Mo, Ondrado family, Doloricon family, Galvez family, Austria family, Janine Andrea, Janlyn and Jerely, Arthur Bismanos. Physical and spiritual healing of Mark Lester. Special intentions for Jeremy Ruina, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Estoa family, Los Bimindayap and children, DM Commercial and Yapi Trees, Lourdes Segondino and children, Puraan Marie, Raymond Jan Allen and Jubin Benedek, Sigmund family and Bolio family, Terdes family, William Ansione Miranda and family, Mrs. Cornelia Oy and family, Chito and Grace Galang, Laarne Aguila Ondrado, Jade Aldrich Ondrado, Rio Mondrado III, Nadal and Estoa family, Lucy Sartaguda and Pilario family. Birthday of Lini Lipa, Gina Duran, Esterlina E. Famoso, Father Allen George Elibado, SDB. 12 for Daniel Sionis Dolay. 20th birthday of Francis Joanna F. Yap on September 14, 2020. For the 52nd birthday of Susana Mandria. Mass Souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo John Carlson, Celeste Llenos, Jose Protasio John Carlson, Marnie Ayapana, and Francisca Junas. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madira Sr., Victor Romero Raul Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto Pasita Julieta Rusa Adoracion, and Magdaleno. Reverend Father Faustino, Mimerta Milanio Mila Rosario Antonieta, Francisca Igmedio Caetana, Pura Jose, Ben Florence Epimaco Martilino Sr., Liceria Feliza Carmelito Rubino Amparo, Cerila Vicente and Lourdes, Adalia Barcelo, Jose Ansaluma Padriga, Henry and Maria Tisa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chung Lim, Rosalia Lopez, Jennifer Ivy Brazal, Frank Sr.,
Basalo Guithard, Benedicto Domagit, Agnes, and Nieves. Danilo Castro, Gondano Jr., Gondano III, Santos Clara, Nicomedisa, Danilo, Gay Moren, Stephanie Emeterio Day II, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Binancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco, Dominador Jr., Ima, Salvacion, Bibincia, Virgilio, Rinaldo, and Windy. Felimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscila, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rodi, Felipe Senior and Junior, Socorro, Paquita, Cesar, Julieta, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Miling, Ben, Lilia, Veronica, Judith, Rafael Senior and Junior, Pasita, Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rini, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bibi, Segundo, Susana, Nicola, Prisca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio, Lee Gaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe Saturnino, Maria Corazon, Dan, Vector, Albert, Francisco, Erwin, Eufemia, Potenciano, Eli, Chupestes, Segfred, Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Bal, John, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Dani V, Grace, Dani A, Benita, Saturnino, Tenebro, Vitaliano, Diogracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Chupesta, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Chupe, Paulino, Wibina, Buenaventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josepina, Cipriano, Danilo, Paulino, Policarpa, Perfecto, Wibina, Buenaventura, Miguel, Wenceslao, Agustin, Alicia, Dolores, Domingo Jr. and Sr., Pelomino, Revel, Jason, Sixta, Pastor, Virginia, Eufemio Jr., Marcelo Sr., Eufemio Sr., Ben Brian, Roth, Thelma, Roberto, Azon, Boy, Susan, Bloni, Zara, Ray, Linda, Raul, Rofeno, Shano, Mariano, Luling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Antonio Oy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Cirilina, Dioscoro, Miguel, Eli, Sinon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrelleta, Rofena, Isidro, Junicia, Edelberto, Jose, and Benjamina. Bernadette, Angela, Ramon Sr. and Jr., Liting, Albina, Honrado, Riom, Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Likit, Crisilda, Ernesto Maricho, Anita, Arsenio, Teofila, Hilen, Rosalia, Ben, Priscila, Ignacio, Josipa, Josepina, Amparo, Flor de Liza, Victorioso, Raimondo, Elpidio Rosario, Maria Rosario, Hinaro, Germila, Victorioso, Raimondo, Williado, Jane, Mario, Pascuala, Gregorio Sr., Rocky, Alan, Dulce, Solpicio, Tyron, Aida, Editha, Noel, Armando, Mila, Lula Periang, Lulo Solpicio, Lolo Ukaw, Mama Ted, Mama Medi, Ate Marieta, Noy Felimon, Mila, Lula Periang, Armando, Edita, Noy Filimon, Sepring, Christian, Magding, Tia Doning, Noy Jesus, Nang Bining, Madam John, Madam Grace, Escolastica, Ezequiel, Rodolfo, Grace, Juanito, Ernesto, Apolonio, Enes, Basilio Sr., David, Teresita, Hermenegilda, Basilio Jr., Orien, Marcos Lenjo, Marshall Lenjo, Gaspar, Josigala, Pastor Hugo Pilahia, Regina, Carmen Pulgo,
Opling Polgo, Ipay Gabotero, Didoy Linjo, Hermogina Raimundo, Aquilina Lastimoso, Ricarda Johnny Leonila de los Trico, Jose de los Trico, Castancio Gulbin, J.R., Jose Fred, Rosalia Lopez, Maria Mercedes, Senador, Gil Senior, Aurora, Minda, Delfen, Teresita, Sister Idna, Charis, Honorata Soliano, Romeo Soliano, Marcela Hucom, Noel Serrano, Pipito Jr., Consolacion, Luis, Alejandra, Liumar, Felicitas, Mamit, Lolita Gonzalez, and Bonifacio Gonzalez. Maria Manita Pontelio, Carmen Ronquillo, Ramos Ronquillo, Abayap, Juana Valencia, and Perpetual Tando. Mercedes and Eligios, Jolie Ruli and Marciana, Benita Beatriz Angel, Rolando, Fernando Antonio, Benigna Eliseo, Amada Almasan, Tilma Camingaw, Welfrida Abad, Saturnina Corbita, Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo Lorenzo, Sayong Junas, Felipe Balbistre, Lani Lipar, Nancy Kulanag, Jocelyn Lipatan, Bibing Habonero, Maureng Dinampo, Esperidion Intec, Jesus Eduardo, Bibing Dibalucos, Rofo Senioran Jr., Adila Perez, Inedic Bungon, Doroteo Nakwa, Prudencio Abellanosa, Simplicio Abellanosa, Domingo Solier, and Nathaniel Abellanosa. Birthday of the late Erlinda Gu Lim. Death anniversary of Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, Dolores S. E.Y. Dotelios, Father John, and Maria Risato SDB. 40 days for the souls of Maximo Daclan and Castro Chua Sr. First death anniversary of Ponciano Tabar. 9 days novena for the 4th death anniversary of Mark Anthony Villa Gonzalo. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Magkalain sa iya ang mataon, Ginoong Diyos ng iluway, Diyos sa mga magagahom sa tanan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Kami nagasimba kanimo, nagapasalamat, kagalahi kami kanimo, Ginoong Jesus, tungkol anak sa ahan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ginoong Jesus, Kordero sa Diyos, Ikaw nagdaan sa sala sa kalibutan. kaluy, Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos. Ikaw nagalingkod sa tubo, sa Diyos sa bahan. Ikaw na ang Ginoo, upan sa Espiritu Santo. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo, ug sa usag usa kanamo. Aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niining imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa liturhiya sa pulo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sangpita ninyo siya, samtang siya dool pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sa Ginoo, aron kaluy-an sila.
Pabalik ka sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna, ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo, kay ingon nga ang kalangitan habo, kay sayota. Ang akong mga laraw habo, kay sa inyong mga laraw. Og ang akong hunahuna, kay sa inyong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang atong tubag. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasampit kaniya. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, og daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, og angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako, dili matukib. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko, og dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, og maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran tubag. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Ang dako kong tinguha og paglaom, mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanan kong panahon. Labi na gayud ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako upatay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako, kung unsay akong pilion. Buot ako mubiya ning kinabuhia, og makig-uban kang Kristo. Nga mas maayo alang kanako, apan labi pang maayo, alang kaninyo, nga buhi ako. Nan karon, ang hinungdan mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo. Aron bisan dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga pagpabilin kamo, nga lig-on diha sa usa ka tuyo, og maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilon sa iyang mga tinun-an niining sambingaya. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. O gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko kamo hustong suhol." Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagkasawumsum na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo o hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Migo, pamati. Wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa kadtong naulahi mahiuna, ug kadtong nahiuna maulahi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong buntag mga igsuon. Ang atong unang pagbasa, mura og iyang gi-anticipate ang atong ebanghelyo. Kay kung ikaw first time makadungog sa ebanghelyo, or bisan pa gani kadaghan mo na kini madungog, ang masulod gyud sa imong hunahuna kay unfair. Unfair. Ikaw ba magtrabaho kag tibok adlaw? Yang uban ni trabaho rag usa ka oras, pareha mog sweldo, silbi ba na? Mingon ta ko ingon ana lang di ay sa katapusang oras na lang ko mo trabaho. Nya ko magkaingon ana walay mahuman nga trabaho. So unfair. Mao nga
ang first reading murag iyang gi-anticipate niingon sa ang first reading ang hunahuna ug ang laraw sa Ginoo lahi sa tawo. Lahi sa tawo. Kung imong tan-awon, dili sila pareha og trabaho, pareha sila suhol. Unsa may buot ipasabot ana. Gamitan natog mathematics. Kung ang suhol pareho, ang trabaho dili pareho, unsa ibot pasabot ana? Basin ang suhol dili to para sa trabaho. Mauragi atong konklusyon ana. Kay kung ang suhol para tungod pa na sa trabaho, sa singot nga imong gipatuo, then dili unta gyud pareho og suhol. Nan nganong pareho man, basin ang suhol dili sa trabaho. Sa atong kalibutan mga igsuon, dapat gyud kita suhulan sigon sa atong trabaho. Ang manager tako og sweldo. Ang mga expert dako silang sweldo. Ang ni overtime mas dako og dawaton. No, ang sigig ka late daghang minus. Mo kana sa atong kalibutan. Pero dili ingon ana ang sa Ginoo. Kay ngano man bi atong i-apply sa Ginoo ang standard sa kalibutan mga igsoon. Kinsa man nato dinhi ang makapanghambog. Ginoo, astang buotana na nako Ginoo. Grabe kay kog sakripisyo para maghimo kog maayo. Ginoo, tako kay kog gihatag nga active kay ko simbahan Ginoo. Ginoo, grabe kay ko mo luhod-luhod. Imagine na kung ingon ana tabi. Familiar ba siya? Familiar? Si kinsa may nag-ampo nga ingon ana? Si kinsa man, di ba katong sambingay ni Jesus may tungod sa Pariseo nga sigig panghambog sa Ginoo unsa siya kabuutan? Wala kita ikapanghambog sa Ginoo mga igsuon. Inig-abot sa atong kamatayon dili kita makaingon Ginoo mao na ni sud na jud kog langit kay perti na akong kugihana, perti na akong buotana sa kalibutan. Tanan kita tingali, atubang na to sa Ginoo. Mura tag moingon nga, sudla ko di abi. Basi no, ambot lang. Wa pa mo ko kasuway mamatay mga igsuon. Ha? Storyahan lang niya tamo. So unsa man di ay ang suhol nga buot ipasabot sa atong sambingay. Kining 5 ka grupo sa mga tao ang gitawag sayo sa buntag alas 9, udto, alas 3 ug alas 5, dunay usa ka butang nga pareho silang 5 ka grupo. Unsa man kana? Sa dihang gitawag sila sa tag-iya sa parasan, nisugot sila dayon. Willing sila nga motrabaho. Ang uban na swertihan kay gitawag buntag, udto, hapon. Lain-lain sa panahon ang pagtawag nga ilang nabatian, pero silang tanan nisugot. Sa atong kinabuhi nga pagka-Kristiyano, maura kini ang gipangayo sa Ginoo kanato. Willing ba kita nga mulihok sa misyon nga iyang ihatag kanato? Nagkalain-lain ang atong misyon mga igsuon. Ako pari na atay lektor, ginikanan, dunay doktor, dunay frontliner, duna say giingnan sa nga ayaw gawas balay. Sa paman, sa mga bata, magtuon, lain-lain atong mga misyon mga igsuon. Pero dili ta dapat magunahuna nga kung mas dako atong misyon, mas dako atong suhol, dili. Kung unsa kita kaandam mutubag sa sugo nga gihatag sa Ginoo, naa diha ang atong ganti. Usahay ang iyang sugo nga ihatag, very humbling.
Usahay ang iyang sugo nga ihatag, kapoy. Usahay ang ihatag, challenging. Usahay muhatag siyang sugo nga ganahan ta. Usahay muhatag siyang sugo nga di ta ganahan. Usahay ang iyang sugo ihatag niya sa atong pagkabata, sa atong pagkabatanon, sa atong pagkatiguang. Lain-lain nga panahon sa atong kinabuhi, ang Ginoo kanunay gatawag kanato, paghatag kanatog misyon. Kay kung wala pa tay misyon dinhi sa kalibutan, kung wala na gyud tay misyon sa plano sa Ginoo, gaon sa pamanta dinhi? Si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa, ingon siya, pwede naman jud ko mamatay? Matod pa ni San Pablo, pwede na ko mamatay. Excited na ko nga mag-uban sa Dios dito sa langit. Dako kay akong kalipay. Pero, pwede pod ko magpadayon sa akong misyon para sa kayuhan sa mga Kristiyanos nga akong gitukod, sa simbahan nga akong gipatindog. Galibog ko, asa may mas uyunan nako. Pero, ingon San Pablo, ang nabuhi sa akong kinabuhi, dili ako, si Kristo. For me to live is Christ. Mo sikat kay nang iyahang mga pamulong, no? Daghan gani kanato, mao nay atong kuhaon nga motto sa kinabuhi. For me to live is Christ. Mao nga dili ta man kapanghambog kung unsa kadako ang atong gitrabaho. O di sa dapat mauwaw kay gamay ra ang atong gitrabaho. Ang importante ang atong gilihok mao ang sugo sa Dios. Mao ang sugo sa Dios. Mga igsuon, by the very fact nga ania kita dinhi sa simbahan, nagaampo sa Dios. Kana nagpamutuod nga kita mismo nasayod nga ang mga maayong butang nga nahimo dinhi sa kalibutan, kini nahimo sa gahom sa Dios, dili sa atong gahom. Kay kung atong gahom ang atong saligan, wala tay ikasalig. Dili ba? Sige kag tambag sa imong anak para magbinuutan. Garantisado ba nga magbinuutan ang imong anak? Tambag ka sa imong anak, go. Pero ang Ginoo mao'y makatandog sa iyang kasing-kasing. Sige kag paninguha nga imong ma-overcome ang imong mga kahuyang. Kitang tanan doon naman tayo mga weakness. Sige tag-ampos Ginoo, Ginoo, ilayo ta ko ani akong kahuyang. Garantisado ba nga ang imong paninguha makapadaog nimo sa imong kahuyang? No. Gawas kung tandugon ka sa grasya sa Dios. Mo bitaw ningon pud na si San Pablo nga ang ila kunong trabaho bilang mga apostol, siya mo tanom, si Apolos mo bubo, pero ang Ginoo mao'y gapatubo o gapadako sa katamnan. Mao kana ang gahom sa Ginoo. Mao nga by the very fact nga naa kita din sa simbahan nagampo, atong giila ang gahom sa Dios nga naghatag og kaayuhan og bendisyon sa tibuok kalibutan. O number 2, atong gidawat nga kita mga instrumento lamang sa Dios. It's God who lives in us. O by the very fact nga nisugot kita, ang atong pagsugot nga ang Ginoo mogamit kanato, mabuhi dinhi kanato, naa diha ang atong kalipay, naa diha ang atong suhol. Mao nga pareho ra tatanan og suhol. Kay pareho man ta nga misugot nga ang Ginoo mabuhi diri kanato aron mabuhat sa iyang misyon. Mao mga igsuon, kung kita magampo o kita gapangayo nga ang Dios maghimo mulihok sa iyang gahom sa atong kinabuhi ug sa atong kalibutan, uban sa atong pagampo, ubanan pod natog pamalandong, ubanan pod natog discernment, ubanan natog pagpaminaw sa pagtawag sa Dios sa tagsa-tagsa kanato. Kay kung kita di ay instrumento ra sa Dios,
o kita di ay dunay misyon, lagkalain-lain nga misyon sa atong kinabuhi, para ang atong pag-ampo nga ang Dios makahatag og bendisyon sa kalibutan, dapat kabaw po da ita maminaw. Unsa may akong misyon karon? And so, pag ang atong pag-ari sa simbahan, dili lamang kini pagpangayo sa gahom sa Dios, kung dili pagpamati pod. Kay dili ta makatag-an, nagtawag di ay ang Dios kanato para muadto sa iyang parasan aron magtrabaho sa iyang gingharian. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, ganagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa kaalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Sa tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay og kilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Kabalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Gatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, nakudungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa kasantos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang mga pamaagi sa Dios dili sama sa atong mga pamaagi. Ug tungod kay ang hustisya ug ang kamanggihatagon sa Dios labaw pa man sa atong sukdanan, muduol kita kaniya diha sa pag-ampo nga iya kitang pamation og tubagon. Busa moingon kita, Amahan pamatia og tubaga kami. Amahan pamatia og tubaga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan ug sa tanang kaparian, nga magmakanunayon sila diha sa ilang pagpangalagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia og tubaga kami. Alang ni adtong mga nasod nga mihikaw sa ilang mga mamumuo sa hustisya ug kagawasan, nga makita na nila ang gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia og tubaga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus, nga makabatun na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia og tubaga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia og tubaga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Aga kami. Alang kanila nga nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo,
nga mahiuban na sila sa mga santo sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Mahan pamatia ug tubaga kami. Mahigugmaong Amahan, haduol ikaw kanila nga misangpit kanimo. Diya sa imong kaayo dawata ang among mga pag-ampo ug sa makausa ipakita kanamo ang imong naghingaping kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanang mga butang madako siya o magamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tawo sumala sa imong larawan ug gitugyanan ug gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Sa imong himaya, sa
manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
palihog, manindog, Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kaloy
palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuto nato ang mga asirit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow markings sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Nasamahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa umat. Apan tungod sa kahagod sa tao, nagkabulag, nagkabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusaon bisig katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusaon ta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom ta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Kitang tanan sa atong balay, sa tanang mga anak o ginikanan, nasama sa pamilya sa Nazaret, magalagaray kung tanang magpinaalan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa
Palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ni ining Eukaristiya. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang pagigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petitions in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roque. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manlingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli. Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod og sunda ang mga instructions sa mga asterisk. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ginoo, panalangini kami sa imong langitnong mga gasa. Ug sa imong kaluoy himua kami nga maandam sa pagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.